Anaa sa kapin size meal ka mga pulis ang magbantay alang sa mga aktibidad sa pagsaulog sa 88th araw ng Davao. Samtang lauman ang nagkaniyang performances sa pagsugod sa selebrasyon karong Sabado. Ano yung report ni Argil Relator? Nagkatapok ang mga sakop sa Safety and Security Cluster sa Davao City Police Office grounds sa gipahigayon nga send-off ceremony sa mga tropa. Gitahasan sila nga maoy magsiguro sa kahapsay ug kalinaw sa pagpahigayon sa nagkadaiyang aktibidad subay sa pagsaulog sa 88th araw ng Davao. Sa mga sakop pa lang sa Davao City Police, ana sa sobra size meal na ang ilang i-deploy. Wala pa'y labot sa maong ihap ang sa uban nga ahensya. Mando ni Davao City Police Office Acting Director Colonel Hansel Marantan. Remain attentive, vigilant, and responsive to your surroundings under any circumstances. Let us make this araw ng Davao safe, secure to our local visitors and tourists. The security is the top priority. Target sa otoridad nga makabot gihapon ang zero incidents. Because we are aiming on zero incident, therefore, kinanglan barugan na nato ni, tindugan na nato ni. Like sa mga previous events in Davao City, we achieved zero incident sa mga niagi. Samtang lauman ang sadya nga pagsaulog sa 88th araw ng Davao karong tuiga. Magsugod kini sa March 1 Sabado kung asa ipahigayon ang mga aktibidad sa alas 5:30 sa hapon sa Rizal Port nga laumang mapuno sa performances. Una kana, dunay misa pasalamat sa San Pedro Cathedral alas 4 sa hapon. Dunasay selebrasyon sa pipila ka mga barangay sa matag distrito. Lakip sa highlight sa kasaulugan ang mutya ng Davao 2025 kung asa sa March 15 ipahigayon ang Grand Coronation ug sa March 16 ang Parada Davaoenyo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.